ug unsa ka isog makasama ang bakba ni Presidente Digong nga nanghagad og debate ngadto kang retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Gitugbangan sab kini makasama og katalaw daw iro nga buang nga nibahag ang ikog og nikalit lang og atras sa iyang gihagad nga debate. Human ang hagit si Presidente Digong og debate ngadtong Carpio. Kay napiko na si Presidente Rodrigo Duterte nga sigihan siya og pika ni Carpio sa isyu sa West Philippine Sea. Karong adlaw gipahibaw sa Malacañang di na mudayon pagpakigdebate si Duterte ngadtong Carpio. Ug unsay hinungdan kana moiwa pa nato masayri kay wa gidetalye og sakto sa Malacañang ug unsay hinungdan. Apan matod pang spokesperson Harry Roque, ang turotot ni Presidente Rodrigo Duterte, andam unta kuno si Duterte nga makigdebate ngadtong Carpio, apan naminaw ang atuang presidente sa tambag sa iya mga cabinet members, hinungdan nga di na lang madayon ang debate. Og matod pang Roque, o gusto gyud si Carpio nga makigdebate, doon na replacement si Duterte. Ang replacement ni Duterte mao si Roque. Matod pa Roque, naminaw si Presidente Digong sa tambag siya mga cabinet members nga way maayo makuha ang nasod kung makigdebate si Presidente Rodrigo Duterte og dayon ngadto kang Carpio. Ang Philippine Bar Association andam na unta nga may mo-host sa debate. Kung nadayon pa ang pagpanghagad o debate ni Presidente Digong, apan karong adlaw gituldukan na mga kasama sa Malacañang di na madayon. Unique po ning pagpanghagad. Mamaora ni mga kasama og ikaw mo nang hangad og sukmagay unya ikaw ra po nanalaw. Pero para na ako, maayo nga pagkatambag sa mga cabinet members si Presidente Rodrigo Duterte karong panahona. Natural, iyahaman na mga tao, mutambag gina og sakto. Bahala pa man og laino na og sabot sa uban, tambagan gina og sakto siya mga tao. Bisan tingali kamo pa, no? O kamo pa ang mga cabinet members ni Presidente Digong, posible ingon ani pod ang inyong tambag nga Mr. President, ayaw na lang na idayon ka ng imuhang pagpanghagad og debate. Kay kanang imuhang debatihon, dili na ordinaryo nga tao. Dili ka na tao dihas barberohan nga sensayonon na nimo og singhag. Expert na sa international law. Suhito po na sa international history. Suhito kaya na sa history diha sa Spratly Islands. Suhito na og unsay balaod nga angay ng buhaton para ma-enforce ang order sa UN Arbitral Tribunal para mailog na to ang China. Ug mudayon kag debate ngadtong Carpio. Samara nga imong gihatagan og pisi si Carpio aron unayon og gapos ang imuhang liog. Correct ka dyan. Karong panahon na ako na matikdan, medyo nag-mental depression ug maayo si Presidente Digong. Kinahanglan nga makarelax og tarong ang iyahang pangunahuna. Sa edad nga sobra na sa 70 anyos, dili na ordinaryo nga butang nga masigi og mental stress. So nas pipila ka mga adlaw, pataka na lagdasmag ang iyahang baba. Tungod sa iyahang kapikon, iyang gibaharan si kanhi Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario nga iyahang sukmagon. Tungod sa iyahang kapikon, wa na siyang nahuna nga dili ay sakto ngayang hagdon og debate si retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Tungod sab sa iyahan ng sobra na kapikon, iyahan na istorya nga kadtong order sa Arbitral Tribunal paghatag og award sa Pilipinas pabor sa tuwa nasod aron bawion ang part sa Spratly Islands kanang gitawag og mischief reef nga giilog na China. Matod pandigong kanang order sa Arbitral Tribunal, wala yan. Papi lang yan.
pwede ko nang kumut-kumuton og iitsa nga tos basurahan. Tungod siya ang kapikon patakan lagdas mag ang iyang istorya. Para nako karon panahon na no ang pinakamayong buhaton ni Presidente Digong i-relax una niya iyang una-una. Mas mayo doon ay mga tao nga motambag dihang Presidente Rodrigo Duterte kada bang inamahan yun nga tambag dili kay pinultik ka nga tambag. Pwede man muhimo og unofficial leave of absence. Moingon ta og unofficial dili gud ideklarar nga nag-leave ang atuang presidente. Naagihapon siya, nya dili na siya magsigig istorya. Kay the more nga magsigig siya istorya, the more nga masakpan hinuon ang iyang pagpamutmot. Correct ka dyan. Sa diyang naingon siya, wa man ko ni promise sa mga Pilipino sa kampanya nga kung kuhaon ang nailog sa China sa West Philippine Sea, na may mga record gani. Apil siya diha og issue sa kampanya, ug iyang giingon nga, kanang issue sa West Philippine Sea, sakay ko og jet ski, iubot akong bandera dito sa Spratly, inon akong China, amo de. Na may record, anak. Damor nga magsige siya og istorya, damor nga masakpan hinuon ang iyang pagkabakakon. Correct ka dyan. Mas maayo pa, ang buhaton ng Presidente Digong, mo relax una ka, Mr. President. Unya, ang kanang pagpumaba, i-designate na lang Harry Roque, kay in fairness ang imuhang spokesperson, believe po an aniya, tungod kay maayo na nga mohilot sa imong istorya. Og manghilot panaglawas, maayo nang mohilot og piang.